Maayong adlaw mga igsuon. Aduna ko i-share mga igsuon nga sermon usa sa pinakasikat nga sermon ni Saint Jean Marie Vianney, no? Patron of the parish priest, no? Ang iyang sermon naguluhan og the lukewarm souls, no? Ang lukewarm nga kalag, no? Una mga igsuon, kinsay gitawag og lukewarm? Unsa ang lukewarm? No? Ang lukewarm mao tong tawo nga dili klaro nga dautan pero dili pud klaro nga matarong, no? Dili siya magpakasala og grabe, likayan niya ang mga dagko nga sala pero sige lang pasagad sa gagmay nga sala, no? Pasagdan lang niya ang gagmay nga sala, no? Nya nagampo siya, no? Og musimba siya matag adlong Domingo pero walay kusog, murag kanang kuan ba nang wala sa buot, wala siya dili may niton, wala siya kasing-kasing nga musimba, simba lang siya tungod kay katungdanan nga musimba, no? Ana og abi niya na siya prinsipyo nga abi niya nga okay ra siya, maluwas siya, pero ang tinuod hinay-hinay siyang nalayo sa Dios. Ang iyang relasyon hinay-hinay nga nalayo sa Dios. Mga igsuon nganong delikado kini ang lukewarm, pagka-lukewarm, kay ang makasasala klaro nga nagpakasala gyud, no? Makabantay sila nga sayop ang ilang gibuhat. Nagkinabuhi gyud sila sa sala, nagbuhat gyud sila mortal nga sala. Nya ang matarong klaro pud nga naglakaw gyud sa dalan sa Dios, nagsunod gyud sa kabubuton sa Dios, sa dalan sa Ginoo, nagsunod gyud. Pero ang lukewarm mga igsuon, ang lukewarm soul, no? Abi niya nga okay ra siya, no? Wala siya kabalaka, no? Naagi pud siya sa state of grace, no? Wala siya na balaka, mao na nga pinakadelikado jud kay dili na siya mangitag tabang sa Ginoo, no? Nagsalig siya, no? Total wa man ko nagbuhat og dagko nga sala, okay ra. Ana ba? Muna siya usa sa lukewarm soul. Og unsaon pag ila mga igsuon nga lukewarm? Una, magampo pero walay buot, anang magampo siya pero dili kinasing-kasing, no? Sagad lang nga nagdali-dali kanunay kung magampo. Unya, maminaw pud siya sa santos nga misa, sa ebanghelyo, pero dili mo tagad, anang murag wala lang, minaw palapos lang, no? Niya kapuyan siya kung taas ang pagampo. Kapuyan siya basta taas ang pagampo. Unya nya napud kinaiya nga mas interesado sa kalibutan-on nga butang kaysa sa kaluwasan, no? Destructive siya kanunay, no? Kanunay lang nasa sulod siya una kalibutan-on, lingaw, no? So usa na siya sa timaan sa pagka-lukewarm, no? Dali siya mag-ingon nga okay ra gamayng sala ra man. Okay ra ni pasagdan lang nako ni. So ana mga igsuon, no? Wala niya ginalikayan ang gagmayng sala, no? Og giunsa paglarawan sa mga santos mga igsuon ang lukewarm, labi na ni Saint Jean Marie Vianney, ingon siya nga ang kalag nga lukewarm mura siya og siga nga gamay na lang. Kanang nagbumbilya siya nga nagsiga pero hinay ang siga, gamay na lang, murag natabunan, murag sa abuhan natabunan og kanang siga nga gamay na lang sa abuhan, nagbaga pero hinay, murag natabunan og abuh, ngana may mailarawan ang usa ka lukewarm, no? Buhi pa siya pero dili na makaamot og maayo, kapuyan siya magbuhat og maayo, no? Og murag siya murag tawo nga natulog, kanang mupukaw kadali gamay, unya mubalik na pug katulog.
ingana, no? Sa laktod nga pagkastorya mga igsuon na ay pagkatapulan ba ang usa ka lukewarm, no? Mura pud siya sanga nga wala nay bunga. Buhi pa pero walay pulos. Ingana mga igsuon. Og adunay pangutana unsa may mahitabo mga igsoon, unsa may mahitabo kung magpabilin sa ingon ning ani nga magpabilin nga lukewarm, no? Una, hinay-hinay siyang mudangat sa dakong sala. Magkadugay, makabuhat siya dagko nga sala. Niya, dali ra siya mapukan sa tentasyon. Dili siya makapugong sa tentasyon, mabuntog dayon siya, dali ra siya matintal, no? Og basin abtan sa kamatayon nga wala makahinulsol, no? Kay kanunay ra siyang nagaingon, ugma na lang ko magbag-o. Naay nga na. Total gamay ra man ni nga sala. Okay ra ni. Ugma na lang nako ni bag-uhon. Niya na mga igsuon. Nya daghan kun abi sa mabatod pa sa mga private revelation sa mga saint mga igsuon, daghan sa impierno mao ni ang kahimtang. Daghan mga tawo nga na impierno tungod sa pagka-lukewarm. Kay dili mga pinakadautan kundi katong mga nagtuo nga okay ra ang ilang kalag, no? Lukewarm si kinsa to nga Saint Teresa yata to, giingnan siya sa Dios nga kung wa siya nagbag-o dinhi unta siya hulog sa impierno. Maong giingnan siya, no, mao nga nagbag-o gyud siya, no? Og mga igsuon, unsa may tambal sa pagka-lukewarm, unsa may buhaton nga dili ma-lukewarm, no? Una, seryosohon bisan gamay nga sala, no? Iwasan nato bisan gamay nga sala, no? Bisan sa lead sa temptation, iwasan gyud ug ikumpisal nato ni. Kung mahimo ikumpisal, iapil gyud ni sa kumpisal, no? Kanunay. Og magbuhat kitag mga penitensya niini, no? Mga gagmay nga sala, maipon grabe na, no, mga igsuon. Og ikaduha, magampo ta nga dili lang sa pulong, dili lang sa baba, kundi tinuod kinasingkasing nga pagampo, no, nga kanang ang atong huna-huna og kasing-kasing magampo ta nga nakasentro gyud sa Ginoo, no, dili sa mga kalibutan-on nga mga butang, no. Og ikatulo, pagpalig-on sa gugma sa Dios, no, pinaagi sa mga buhat sa kaayuhan, magbuhat kitag mga maayong buhat, no? Magdasig kita sa pagbuhat ug maayo. Og ikaupat, kanunay natong hinumduman mga igsuon, no, nga mas maayo pa nga makakita ta nga makasasala ta, no? Og mangayo og pasaylo kaysa sa abi nato nga maayo ta nga unya dili di ay, no, mo nay labing pait mga igsuon. Nag-akala ta daghan namatay, no, daghan nalaglag tungod sa maling akala. So mo to mga igsuon, hinaot nga nakakutlo kitang og gamay, no, ato kining pamalandungan, no. Magmainiton kita sa Ginoo, no, magmainiton kita sa pagtuman siyang kabubuton, no, sa pagampo magmainiton kita, sa pagsimba sa Dios magmainiton kita kanunay ngadto sa Ginoo mga igsuon. God bless kaninyong tanan.